Karong adlaw atong nabati diha sa unang pagbasa kon unsang paagiha ang sala nibutho sa kalibutan ug hangtod karon ato kini nga nasunod. Kung wala palang unta makasala ang ato ang unang ginikanan, wala tingali kasakit, wala tingali kalisdanan, wala tingali cross sa kinabuhi. Murag way challenge ang atong pagpuyo dinhi sa kalibutan. Pero ang bantayanan sumala pa sa unang pagbasa kana bitawng closeness kanang close-minded person. Kay kung giabli pa lang ni iba ang iyahang panunduman sa gisulti sa Ginoo niya nga every fruit bearing makaon nimo gawas ani, dili to mahitabo. Pero kay close-minded man siya, dihang dapita gigamit ang maong opportunity sa dautan nga mahitumpawak siya hastakod ang iyahang bana nga si Adan. Apan giunsa pag tuis sa ebanghelyo kon ang gihisgutan sa unang pagbasa mga close-minded nga mga tao, si Jesus miingon sa usa ka tawo nga bungol og amang ifata. Nga sa ato pa, matod pa ni San Marcos, maabli ka, be open. Og sa amo ang pagtuon sa seminaryo, mao gini siya ang gi-emphasize matag karon og unya, be open to the formation. Kinahanglang moabli ka alang sa formasyon aron daghan ang mga maayong mahitabo sa imong kaugalingon. And this is also the challenge of the gospel to all of us. Be open to our God. Be open to Jesus. Tan-awa, ang usa ka tawo nga giingnan ni Jesus ifata, maabli ka, unsay nahitabo niya? Misulod ang tabang gikan ni Jesus. Using his finger, using his laway, and using his prayer, naayo siya, makadungog na ug makasulti na. Nga kung gusto ta nga matabangan, let us be open to Jesus. Because it is in opening ourselves we can receive healing from Jesus. Ikaduha, ang maong mga tao nga midala sa bungol og amang, nakita tingali nila ang struggle nining tawhana. Kay kung amang ka kaniadto, you are the source of laughter. Katawaan raman ka, kay wala dili pa man ingon ani sa atong panahon nga ang mga amang naana sila'y pamaagi aron makakaton. Pero ang mga amang kaniadto dili ingon ana, katawanan ra gyud sila. Ug mao ni ang nakita sa mga tawo nga midala kaniya ngadto kang Hesus, nga wala na gid siya paglaom, anhi ra gid siya kutob, gihimong katawanan ug bugal-bugalan sa mga tao. Apan dunay mga tao nga maayo og kasing-kasing, midala kaniya ngadto kang Hesus, kay siya di man siya makadungog. So gidala siya sa mga tao ngadto kang Hesus ug gihangyo nila si Jesus nga ayuhon siya. Nga kining mga tawhana nakakita nga ang paglaom aning bungol ug amang
walay lain kundili si Jesus. Mao na nga giingnan siya ni Jesus, kung abli ka, madawat nimo ang paglaom nga nagagikan kanako. Pero kung dili ka abli, di pud ka makadawat. So sa laktod nga pagkasulti, kung abli ta sa atong kaugalingon, doon na gitay paglaom. Pero kung sirado ta sa atong kaugalingon, wa pud tay paglaom ug wa pud tay kaugmaon. Mao bitaw na nga sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, kung ang imong kinabuhi kanunay sirado, dili ka makadawat og tabang. Kung ang imong kinabuhi kanunay sirado, wa po kay paglaom. Kanunay lang kang niga sa imong kinabuhi. Negative, walay positive. O kay wa may positive, wa gyud ugma, wa gyud paglaom. Pero sa Ebanghelyo karon, nakita nato nga kung abli ta, makadawat tag tabang. Kung abli ta, aduna kitay maayong ugma ug paglaom nga nagagikan diha kang Hesus. So dili nato balikan ang nahitabo sa kanhiay nga ang unang mga ginikanan sirado, apan si Hesus naghatag kanato og pamaagi unsaon nato nga makadawat kita sa mga grasya og panalangin nga nagagikan kaniya. Manindog palihog. Si Jesus